Nagabalik ang panimbaya sa kabuntagon aron sa paghisgot sa atong Hope Channel updates. Atong gikauban karon na kabuntagon ang atong mga dagkong leader og mga paglaom gyud ni sila sa tanang mga Hope Channel crew diri sa Philippines. With us this morning is the Communication Director of Southern Asia Pacific Division, Dr. Jonathan Catolico. Good morning, Doc. Good dag. Thank you for waking up so early para lang sa panimbaya sa kabuntagon. Anadana. Okay. And also, among gikalipay nga kauban namo karon natong buutan nga director sa Central Philippine Union, Pastor Donald Sabala. Good morning po, Pastor. Good morning. Mga dili ni basa-basa nga itong kauban karon tungod kay Southern Asia o Visayas region ang ilang coverage sa ilang mga responsibility. But before that, natay caller on the line. Hello, good morning. Hello. Nag-echo ang... Okay. Ma'am, taga-asa nga tong caller? Tinaw Church. Tinaw. Yes, good morning mga taga-Tinaw. Unsay answer sa atong question? In the beginning, God created heaven and earth. In the beginning, God created heaven and the earth. Atong tanawon kung sakto ba ang iyang tubag. Okay, Genesis 1, 3, and 5. Insakto ba? Light. Yes, light is the answer. So, I guess unya na lang siguro ang tubag or makainsakto siguro ka sa tubag unya sa second nato nga question. Thank you so much, taga-Tinaw. Okay, we're back with Pastor Donald and Dr. June. Unsay gina-expect nato nga mahitabo sa 2015 sa atong Hope Channel Philippines? Daghantag mga programa alang sa 2015. Ilabi na sa paghatag o pagpakita sa atong mga ginabuhat sa komunidad. O So more on community service na karon. Okay. Sa inyo, Pastor Donald, unsay inyong gihimo karon sa Cebu? I mean, tibuok Visayas, what do we expect sa 2015? Ang 2015 mo ay gipangandaman na mo pagayo. Kay nasayod kita nga mosad ng panahon nga maingon nato nga makumpleto na gyud ang atong pag-angkon sa atong kaugalingong Hope TV. Og tungod niini musunod ang celebration. Wow, so natay celebration. Yes. So muna itong abangan. Muna'y bantayan. O kini nga celebration dunay daghang mga areas nga atong gi-create karon. Ug usan niini nga daghan kaayo ang ni-participate mao ang pag-create sa CPUC-wide Motorcycle Riders Association. I like that. Oh. So murabag kining mga motorcycle riders ang media team nato po dito? Sure. Wow. So pila ka buok, I mean, in Visayan region, Pastor, pila ba ka buok atong media centers dito? Sa pagkakaroon ang active gyud kaayong nasa Sugbo. Mugo niya upcoming na to ang Bacolod City nga karon ginatrabaho na atong transmitter ug ang tower dito. Wow. Og ang sa dili madugay maybe within this quarter mutindog na sad ang atong FM station sa Toledo City. Wow, very great. Pastor, I mean Dr. June, sa tibuok Philippines, pila ba ka buok ang center sa Hope Channel? I mean, pila ka buok ang iya ang media centers? Ato natay tulo. Tulo? Tulo ka mga media centers ang Hope Channel Luzon, Hope Channel Visayas o ang Hope Channel Mindanao. Okay, giunsa ba nato pag-produce og mga programs base aning tulo ka mga centers? Adunay mga nagkalain-lain nga mga tumong niining mga atong centers. Apan karong panahon na murag susama sa mga programa nga ginahimo dinhi sa Mindanao, sa Visayas o sa Luzon. Apan ang atong tinguha mao nga mahatagan nato og focus ang matag usa ka production studio
aron aduna tay nagkalain-lain sa segments sa programa ilabi na sa atong satellite distribution. Wow. So, ani ba ni siya, Doctor? Ang program sa Luzon, sa Visayas, ug sa Mindanao, gidala ba nato siya in one center para dito siya mo-broadcast national? Mao na ang atong mga tinguha, atong mga plano og apan tingali dili gihapon nato biyaan kadtong atong ginahimo karon. Okay. Apan tagaan nato og dakong pagtagad nga ang usa ka focus mahatagan og dako gyud nga pagtagad sa usa ka studio. Okay. Kanusa ba nagsugod ang Hope Channel Philippines? Unsa nga tuig? 2009. 2009. So, we are now, pila na ka-years? Hindi ko kamat. 2009, 10, 5 years? We are too young. Okay, 5 years. Ikumpara na to ang 5 years, 5 years ago, unsay kalainan sa Hope Channel sa karon nga tuig o sa miagi nga mga tuig? Karong mga panahon na daghan natag mga TV outlets og sa dili madugay mahimo kita og mga studios sa nagkalain-laing dapit sa tibuok Mindanao og Pilipinas. Ang ingon sa akong ingon ako TV outlets kay do naman tay ipatukod na karon nga mga local studios. Wow, so great. Ang atong unang nahimo dinhi sa Cagayan de Oro og ang misunod dito sa Cebu, sa Sugbo kang Don og karong pipila ka mga simana tingali atong ablihan ang atong studio dito sa Bacolod. Og karong tuiga sa Davao na atay napalit na dito nga area sa Shrine Hills arong ikabutangan sa atong studio. Og dito usab sa ang pinakadako nato nga gihuna-huna karon nga ipatukod mao ang dako kayo nga istasyon nato dito sa Metro Manila. Wow. Pastor Donald, very young pa kaayo ang atong Hope Channel Cebu. Yes. Pero I know nga daghan na kaayo mo og production dito. Unsa inyong mga programs ito nga ginahimo nga ongoing and gina-conceptualize pa pod? And tell us about this program. First of all, among ginatun-an og unsay naa ninyo. Wow. Unya among likayan. Amin ako. Kay og among sundon mura mag-duplication. Correct. Unya di sad mi gusto makikontest ninyo kay number 1 naman gyud mo. To God be the glory. Yeah, number 1 naman kamo gyud nag-una. Mura maglisod kayo nga abson. Pero tiguang na. di sad kayo. Pero ang Sugbo naningkamot gyud pinagi sa among limitado nga mga resources. Unya naabya sa Sugbo ang mga giant nga mga producers. Correct. Like di nato isgutan ang ilang mga stations pero naa sa Sugbo ang sunod siguro sa Metro Manila, Cebu na. Kini nga mga paningkamot giubanan gini sa atong mga volunteers o sa atong mga talents nga maingon nato nga mo pa say pagsugod. Pero maghandom na gani ta og mga dagkong mga proyekto. Usa niini among gitan-aw karon mao gyud ang community participation. More on community. Mo man gani nga atong gi-create ang Riders Club, Motorcycle Riders Club. Kaysa una man go dunay organization like the Movers, mga four wheels ang gigamit. Masayod na biyata nga kini mga adunahan o kining dunay sakyanan lisod na to abuton ng ilang panahon. Pero kining mga dunay motorcycles, sayon kay nimo silang dirahon. So ang among target karon is mo create mig mga 2,000 kabuk members. 2,000 throughout the union. Okay, that's great. Registered members na sila. So dunay mga community services nga pagahimo Sila like yung itap. sila itap like 200 kabuk sa Sugbo, maglimpyo mi sa usa ka barangay. Times 2 na siya kay may mga back rides pa man. Unya to ang media to asad ang gobyerno. So natanan, working hand in hand. all in one. Yes. Well, napod mi inana diri sa Mindanao ug sa Cagayan de Oro na punta diri cars. So all around na sila. So headed by Brother Ephraim Asenas. And unsay atong gi-envision sa Hope Channel 5 years from now? Doc. Abi ninyo mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Ang gobyerno karon nagahimo na og implementing order alang sa pagbalhin ngadto from analog to digital. Sa pipila ka mga bulan gina-require na ta sa pagbalhin pag-migrate ngadto sa digital television. Og tungod niini ang atong mga programa ato nang igabalhin sa usa ka paagi diin maka-cope up kita niining programa sa digital. Og tungod niya na murag dako-dako ang atong ginaatubang
nga Challenge. Okay. Dako. Apan pinaagi sa tabang sa Ginoo, pinaagi sa tabang sa atong mga kaigsunan ug mga kahigalaan, wala imposible. sa Correct, atong wala pagtuhan. imposible. With you all nga nagtanaw karon, dili imposible ning tanan. Now, is media making a difference? Sure. Ato maging nibalaan nga ang ato mga pinatik gidala sa atong mga corporate church, ang ato mga evangelistic meetings gidala sa mga ato mga speakers in certain areas, specific areas. Pero ang atong media ministry, believe me, dili mo respeto og bongbong, dili mo respeto og kataas, kanang namuyo sa mga condo units, maabot gihapon. Well, how about you, Doc? Tinuod na kining media ministry walay borders nga musangkok ta. We go even beyond these borders, mga walls and different places. Og tungod niya na ang atong mensahe moabot ngadto kanila. Og moabot kita ngadto sa ilang mga kasing-kasing og sa ilang mga puluyanan. Yes, and we will introduce Jesus to all our viewers. Pastor, naaba mo'y mga message sa nagtanaw karon diri sa Cagayan de Oro and sa atong mga Filipinos abroad nga nagtanaw via live streaming. Okay mo na? Yes, Pastor. Alang sa atong mga televiewers o sa tanan nga nagasupport nining programa dinhi sa Hope TV Cagayan de Oro, manginaot kami nga dili ninyo undangan ang sunod niini nga mga programa ug labaw sa tanan paghatag sa inyong suporta. Kay kining tanan bisan mabug-at tan-awon, kung kitang tanan magtinabangay, mahimo kining magaan diya sa ngalan sa Ginoo. Doc? Kining atong programa sa Hope Channel, lahi kini gikan sa mga adlaw-adlaw nga makita ninyo sa nagkalain-laing mga channels. Kini nagahatag og mensahe alang sa pagpalambo sa atong kinabuhi nganha sa espirituhanon nga mga butang, sosyal nga mga butang. Apan kini lahi sa tanan nga mga paagi diin makita ninyo ang nagkalain nga influensya sa kalibutanong butang kung kita magapaminaw sa lain nga mga sibianan. Apan dinhi makita nato ang atong pagtagad sa atong kaugalingon ingon nga mga anak sa Ginoo. Amen. Okay, mga kaigalaan, among gipangayo ang inyong suporta once again sa atong Hope Channel Philippines. Tungod kay suporta plus pagpangga plus pagampo equals paglaom sa matag panimalay. Mubalik pa ang Panimaya sa Kabuntagon.